samantala og 400 ka mga kaso sa dengue ang dakbayan sa Cebu. Base sa record sa Cebu City Health Department, ang taas nga kaso sa dengue nahitabo sunod sa unang 5 ka buwan ning tuiga. Nasayran nga 40 ka kaso lang ang natala sa susamang panahon niadtong tuig 2021. 13 ang recorded nga mga namatay sa naasun balatian. Mipahimang no ang City Health Office sa publiko nga mag-amping pinaagi sa paglimpyo sa palibot ug sa mga dapit di nagpundo ang tubig ug sagad itlogan sa mga labok. Labaw sa tanan, mukonsulta dayon sa doktor kung adunay na sinati nga mga sintomas sa sakit sama sa rashes sa lawas.